Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Ako di ay si Dems, 27 anyos, taga Cebu nga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aral ninyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Love, di pa ka matog? Una na lang lang. Di pa pwede nga dili ko nitiwasto ng akong ibuhat. Concern lang ko nimo. Permi na lang ka nga tagdugay matog. Uni ako makatuog ka manggani. Dili abtan ugaw ka oras. Kay nagkunahon alasag ka sa imong buhatonon. Tingali ba yung maunsa ka? Ayaw ka pala ka na ako, Ud. Okay ra ko. Di ka mo kuyog simba na ko ron? Di lang. Sa lang, labad akong Uy, mo ba? O naman tayo paracetamol diya nga stock. Di ba? Ugo man akong inom ganiha. Ikatog lang tinganin ako kay basig mawaran eh. Sa kakuwang na mo pahuway. Sige magkukag pamuwaw god. Sige, ako na lang simba o katog na lang. Dadalan tayo kag pagkaon inig pauli na ako. Salamat, love. Love, di ko katog. Sakit akong Unsa? Pagkayo, marag mabuak. Niinom naman ako paracetamol ganina. Ay, bebe. Ato na hiloton o gamay. Ato na hinahinay na sa paghilot. Tingali, mawa na. Siya slima ron? Ano nagsuka man siya? Adoon ako. Doon sa man ka? Ano nagsuka man ka? Nibuka ko sa kasakit sa akong oga ni ha. Anya pagbarog na ko. Nalipong ko og naka-feel ko kasukaon ko. Love, dili ka mabdos ka? Ha? Magpalit ko pregnancy test, ha? Negative man, love. Sa ato pa, doon ay laing hinungdanan ng gipamati ni mo ron. Sakit siya kaya akong Kidalan nga mapacheck up ka. Aron nga ma-check kung naunsa ka o kung unsay tambal para nimo. Doon na siya ay migraine. Unsa may hinungdanan na, Dok? Well, the exact cause of migraine is unknown, pero resulta usab kini sa abnormal brain activity. Unsa, Dok? Resitahan ako og tambal imong pares ha. Sige, Dok. Salamat. Bituman na sad mi sa grisita nga tambal sa doktor namo. Abi namo nga mawara ang gipamati sa kong ka-live-in partner nga si Ashley. Pero sige ra gyapon og balik-balik ang iyang gipamati. Og kapila na sabi nagpa-check og balik pero maura gyapong tambala ang grisita namo. Hantod nga nakabantay mi nga mas migrabe na mahinuon ang iyang gipamati. Og unya Unsam ka, uy. Mura ka ba yung mihugo? yung malipugit ko. Lingkod lang sabi. Mangita ko pwede nga maduulan ako. Napapa kay tambal? Last na lang tong ginom na ko ganina. Mo ba? Anilaga ha? Ubalik ra dayon ko. Na, pasensya kayo bay. Na ako'y mapahuwam ni mga kwarta pero gamay ra kay bag-ulan sa kong namayad og utang god. Mo ba bay? Okay ra bay? Sabi ba? Oh. Di abay oh.
Pasensya juga ya, ba? Okay na kini bay. Salamat ini. Hurot-hurot talaga na akong kwarta ron kay sa gunso naman gud ang ipamati ni Ashley. Mao ba, bay? Kung na pala unta ko akong extra, bay, pahuwa mo yun unta tika. Dako na ganing tabang bay oy. Kung naa pala unta ko'y kwarta, bibiyahe na unta ta paingon sa syudad aron nga mapacheck ka ng gibati ni mo ron. Pero ang nahuam na kong kwarta, di man paigo. Bawa nga ako na lang kipalit og tambal nimo. Sorry lang ha. Na problema na hinuon ka na ako. Way kaso lang oy. Basta para nimo. Sige lang kung makakwarta ko. Mubiyahe dito paingon sa syudad aron nga ma-check up ka dito. Salamat. Ash? Lon? Ngano ka? Tugna. Unsa? Biko no. Hikapon ako magta. Kainit pa nimo. Gilantan man ka. Nabala ka na kay ko sa sitwasyon o gipamati sa akong live-in partner. Wa ko mahibaw kung sa'y angay na akong buhaton. Labi na kay wa mi kwarta aron sa pagpa-check up niya balik. Ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, migraine ra ba gid ang iyang gipamati? Unsa magi angay likayan ko na ay migraine ang usa ka tawo? Butang ko ipasabot ba unsang klasiha sa aktibidad kada adlaw ang pwedeng likayan niya aron dili mosamot kining iyang gipamati. Ikaduhang pangutana, katong nagsigi pa mig pa-check up, parehas ra ang tambal nga resita niya pero wa man gini improvement sa iyang health status. Gani mas misamot pa mahinuon. Unsa man gid ay hinungdan ini migraine? Tungod ka kini kay wa siya tarong tuog og pirmi lang busy ang iyang hunahuna. Ikatulong pangutana, doon ang babuhi ikasuggest nga tambal nga angay niyang imnon aside sa paracetamol. Ikaupat og katapusan, pila na kaadlaw nga dili siya pakatugon og tarong tungod sa kasakit sa iyang uo. Unya, mas musakit pag gid ni kung magabi. Usahay, sakit na pud ang iyang tutunlan ining sulti. Ug karon, naapag siya hilanat nga mag-usa na kasimana. Unsa man kay posible nga iyang gipamati? Posible ka nga kuwang siya sa nutrition sa lawas? Unsa man pagkauna ang angay niyang kanon? Unsa man say dili angay? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dems. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kami o karong adlaw. Tuod lagi kay usama ako ka medical doctor, sa psychiatrist, ug sa drug addiction specialist. Ako mo tambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Katungwa pa mo hunong taon, ug sige gitit, ug syabo, maluit mo sa inyong kaugalingon, ug sa inyong pamilya, punong na taon mo, no? Dagang pamagi, klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri ka na mo. Pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life isn't fair, ha? A lifetime is not as long as you think. Ha? Daghang kayong nagidin taon makaabot sa gusto nilang maabtan nga panahon, no? Unfair gyud kinabuhi, no? Kay numdum ko ni akong migo sa tennis si Paing o ano, sa paitan ng pair na to rat. Kung nga naman, kasuway ko nagsuod og magka-multicab lang ka, drive kag multicab, dalian ni mo pituhan sa gwardya. Pero kanang maka-BMW ka o maka-Mercedes-Benz nga auto, purbida wagi mo pitong gwardya, mo salot pa nimo. So parehara po nagmusuod kag bangko, mag-t-shirt ka, purbida second class citizen gyud ka. Kung naka-long sleeve ka o naka-barong, lahi ang treatment sa imo. Yung naanak ko ning kinabuhi, no? Ato na lang nakasiptahon. Agato matatampo ko dalawa si Dems. 27 years old, taga Sibunga
Cebu. Wow. Ito ako mga kaila sa Cebu nga. Poblasyon Cebu nga. Ha? Numdum ninong ko ni Jason Minyosa. No? Ikuyugan na bagitaon min Jason ditong palit. Punta mi og kanta-kanta lagi. Thank you very much, Jason, ha, sa imong effort. Sumayang pagpaminaw ni insa ni siya, si Berlon de la Cruz, Juliet Isabelo, Ken Tinebro, Annalyn Nera Canida, Lisa Torres, Yanex Torres, Lolita Torres, Oncas Gascon, Yul Gascon, Eduarda Torres, no, diya sa poblasyon Cebu nga Cebu, ug ngadto ni Ani ug ni Melda Servilleta dahil sa San Fernando, no, doon ni sa ilang ni Kuan ni Bong Mendez dahil sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Mayang pagpaminaw sa mga taga San Fernando ug mga taga Cebu nga, no, diya sa sana kanang Lindugon sa may kanang ang dagkutanan na to diya, no, sa Lindugon, Simala Cebu nga. Okay. So, punto medikal ng problema ni Dims. 27 years old, taga Cebu nga, Cebu. Mahitungod kini about sa iyang live-in partner. No? Iya ko nung live-in partner, ay parang nga panahon, nga mulabad ang ulo, grabe yun ang kalabad sa ulo. Unsak bang ko ni likayan nga para nga di na mulabad pirmi ang ulo sa iyang partner. So, may mga hinungdan kana kunog kay wa siya kanang inunta katugog maayo kay busy magunahuna mo kuno nay mga hinungdan nga nag-migraine na ba kuno unsa may mga tambal gawa sa paracetamol, ni sakit na ang tutunglan siya ang partner, nagkahilanat na ang ubos tungod ba kuno ni kay ning ubos ang iyang mga vitamins, iyang nutrition dili kayo kuan sa ang mga nutrition, maluwer man na yung mga defenses. Pero kung nagka-fever na gani, posible na infection going on. So ako lang yun yung i-discuss ng problema sa imong partner Dims diya sa Cebu nga Cebu. In general, duhara ka hinungdan nga mulabad mga tong ulo. Tungod sa migraine o tungod sa stress. No, kadaganan ako ni gina-discuss din sa tong programa, no? So, kining migraine man good, grabe ni siya nga headache. Usually, gitawag nila mo sa mukang trubing or kining bitong cluster. Headache, grabe yun, labad ang ulo. Ha? Sa usa ka side sa imong ulo. Usahay sa agtang, usahay di sa temporal area, sa side, ug usahay sa around your eyes, no? Mao na ang mga site. Usually mulas ni siya mga duha nga tulo ka adlaw, uway tambal. So, siyempre kung labad ang imong ulo, managibati sa imong live-in partner Dims sa Cebu nga, why kaganagana murag masakiton, nga sensitive kayo siya sa kanang silaw sa adlaw. Sensitive not only sila sa adlaw kundi at kanang mga sounds. Daghan na ba kay mga yung mga antada si bunga nga mga silingan lang Jason, no? So kini siya ingnom na ning migraine tungod kay naay abnormal conduction sa brain signals for some reasons. Mapiktuhan ang magdaloy sa dugo o niya ng mga chemical substances base posibleng ma-altered ang atong mga neurotransmitters niya, dopamine, serotonin, norepinephrine or kadtong naay trauma or na-stress ka. Stress maka-cause gini siya migraine, no? Kay ma-damage man ang imong inunta mga nerves diha, no? Common po ni sa mga babae, oh? Dili ni mo apekto sa imong partner Dims, no? Pero common is mga babae. So there are 3 times or mga panahon sa kinabuhi sa babae nga mausab ang iyang hormonal level of estrogen and progesterone, mag-cluster headache po na siya or mag-migraine. Unsa man kanang mag-menarche, magdalaga na, ikaduha kanang magbuntis, ikatulo kanang mag-menopause, no? So kasagaran na ning mag-migraine murag kasukaon, murag gidagat, no? Nya nana siya gitawag na to og kanang ang usa ka eye nila dili kay makakita. Gitawag na mo sa among pagtuon sa medicine og tunnel vision, murag tunnel vision, ang kanang way tug tinuod kanang walay tulog maka kuan gini siya, maka
trigger o migraine. Ha? So, usab bang imong sinultihan. Usab bang imong sultihan. So, mo-avoid ka. Sa may mga likayanan ng mga pagkaon para di ka mag-migraine. So, you have to avoid too much caffeine, coffee, no? Mga wine, ma-avoid ka na. Yung mga cheese, chocolate. Kanang monosodium glutamate, no? Kanang seasoning sa mga Chinese restaurant ay maka-migraine na. Ha? Kanang mga artificial sweeteners, maka-migraine na. So, sa may mga saktong mga pagkaon nga kanon para di ka posibleng magka-migraine o dili po 100% guaranteed good, no? So, kaon kag mga magnesium-rich food. So, sa may mga magnesium, potassium-rich food, mga banana, avocado, dark green leafy vegetables, no? Mga pagkaon nga taas kay omega-3 fatty acids. Sa mga siya, mga isda, no? Salmon, mga tuna, pwede sa kag mo inom sa kag mga tea, kanang mint or ginger tea, makatabang na siya. Ha? So, kining mga electrolyte containing beverages, no? Pwede sa siya. Ayaw pa tanawa lang away taas kayong content of caffeine, no? So, sa mga electrolyte containing beverages, kanang mga Pedialyte, sa mga bata, no? Mga Pedialyte, Gatorade pwede ra, no? O Powerade. Tanawa lang, kung taas o caffeine content ang imong ginakuan nga electrolyte containing beverages, ayaw na lampod, no? Pero suggest na ko, Pedialyte, Gatorade, Powerade, pwede na siya. Pero sa akong makadaghanan ako gisulti ni sa itong programa nga for the headache, for the migraine, natay duha ka klase nga analgesic, kanang non-opioid ug opioid analgesic. So sa may mga example sa mga non-opioid analgesic. Ako kasagaran ni resita, pinamic acid, paracetamol, ang gitambal sa imong live-in partner, DEMS, paracetamol man, no? So, lain pag mga tambal gawa sa paracetamol, kanang pinamic acid, pwede sa dog acetaminophen or ibuprofen, pwede na siya. Over the counter, mga tingali ni. Pero kining opioid, hindi yung kapalit agway yellow pad, no? Kay regulated man mo na akong resita sa mga pasyente na intractable headache, no? Yung mga tramadol, na ginaresita, oxycodone, or morphine, kinahanglan nagresita sa doktor. Dili lang ordinary yung resita ang pangitaon sa taga-pharmacy ni ani, kundi yellow pad yun. Yellow pad yun, na? Kung ubos ang imong nutrition, siyempre lower lang imong body resistance, almost everything nga kinabuhi o dali ka masakit, na? Nang reklamo sa imong live-in partner nga sakit na iyong tutunlan, yung nagkahiglanat na siya, posibleng na siya ongoing infection, dili po ko mo rekomenda yun og antibiotic, depende kung asa ang infection, mas maayo siguro gimo ni siyang dalhon diya sa karkar. Dora man mo sa karkar, DEMS, sibunga, karkar naman ang, o di no, lapas na mga din mo sa karkar. Sabihan, sa Argao na may mga dakong hospital diya, no? So, kung naanan ni siya ay hilanat, nagtuo kung there is an ongoing infection sa imong live-in partner. Nga kinala ni siya o mga antibiotic, no? Nga makapatay sa kagaw diya, like ciprofloxacin or clindamycin, depende kung sa may resita sa doktor nimo diya sa Sibunga. Di ko sure na may hospital sa Sibunga, pero sure ko na dagkong hospital sa Karkar o sa Argao. Alright? So now, nakasabot ka sa kong speaker ni Modems diya sa Sibunga, Cebu. Ngadto sa libuan, milyon sa itong mga suking tigpamayaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko, kami diri, sa makanunay ng pagpaminaw sa among programa, taas kay tag-rating sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Kining na ako'y nalimta, no? Nga posible po nga kung naa kay migraine, dili na to ma-roll out nga naa kay tingnon ta lesion, either benign or malignant lesion sa imong utok, no? Sa puna nga nun ta bantayanan. So again, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Daghang salamat o maayong adlaw.